kalapad. Guys, pauwi. Pila ka dollar makasulot ang aning 20 229 so 100 naman na akong YouTube $100 naman panguan pa mi guys mag-uwi na kami kay mag-meeting sa amin. Meetingan pa namo ng 50 kalapan. Meetingan pa namo guys. Ang 50 kalapan niya pinakamura na. Ang private special guys ha. 100 kalapan. Diyos ko miyo marimar. Siguro mo baling mi diri guys mo ano lang mangubit. Mamingwit na lang siguro mi. Abangan nyo mamingwit ni puhon diha. Sa ilang kwano. Meeting sa amin ni Busing sa 50 kalapad na pinakamura na